Ay. Unsay dano ni mo ma? Ha? Friday. Unsay dano ni? Ha? Ayun. Dessert, may dessert ka ng dessert nga. Mahapo din taon po. Katong cake na lang sa una, mahal naman cake. Bisa unsa na lang. Magani kung ko lang is Dodong dado na lang ni nakos Dodong ug dito mabot yang mama. Oh, mao sama jud. Ka mga kugihan juning mga ginikana na oh. Pagka mga kugihan, Emeline Rizalda, Carmelita Orongan, Charlene Bonsobre, Jeremy De Rojo, ug si Rose Sopetran.